Kintabs. No regs. Yo, what's up mga repa? Mayong udto sa tanan. Natadiri karon sa Dalaguete. Dalaguete. So, it's my first time to be here. Actually, wala ko ga expect nga maabot ko diri karong adlaw. Kay naa ko sa balay gani ha. Chatan ako sa kong amigo nga maadto tag Dalaguete kay magdemo siya about sa coffee. So then ang coffee shop kana nga coffee shop sulod ta diha unya. Mo na akong kuyog. Master coffee connoisseur Ken Guantero. Let's go inside. Ika na may ganiya sa karkar. Amo Tara. Sus timing nga. Yaw, wala may motor. Sis, dutag motor rin. Ha? Bro, welcome to my vlog. Mo ni tong kauban diri, mo ni magyari si Kevin Ramos. Dili owner. Usa sa ni sa mga coffee connoisseur. So nata sa ilang coffee shop. Kioskofi. Here we go. The finest coffee shop here in Dalaguete. Mag-vlog na lang ko since naa na ta diri. Mahal maginoy sa nagay. Bro, sauna bro, unsa ni diri? One historical site ni no. Kanang watchtower ba? Watchtower. Sa Espanyol. Espanyol. Hawan ba kanina diri Dali sauna? sugot ro diri mo coffee shop. Paano man? Kanang gi-close ang Indonesia niya. Gi-close na ba? Nindot kayo yung area? Kinta sa ila nor. JR ba? Mao ditong naabot sila Dalaguete. Sila. Mao dito katong garage sila. Sila radwano. Sila daw. Kaya kasi mabuang. Ari mo diri kanang saan ka na may niya pikato niya. 101 ma. Apon man to. Oh, di mga buntag pa sila abot diri. Buntag. Oh niya, 101 man diri. Mao dito lang post nila. Shout out Kintabs. No rigs. No rigs. Mo ni gahe kay sa BTC og latte art mount. Kaskay gatas. Actually gipabuhos ko dito sa karkar katong gapitan na mo amigo niya karon. Yapit mo. Yapit mi. Yan sa chin yapit. Lokal bro. Na Sa karkar. balana na kayo bro. Sa may Petron. Barkada lang ko ba specialty coffee. Luyo sa Petron. Likod nila ha. Oh. Ano day coffee shop. Ana ra gyud, likod ra gyud. Na dito lokal bro. Bo si JC dog korog. Wait, kurog ang pamot gatay gaya. Ilang akira. Bus. Na calibrate akong phone machine. Ano man eh? Ha? Ano wala man na-calibrate? Di ba basta calibrate na to, di ba niya? I-off ang machine and days. I-open yung muna may open na dito. Mga usap bilang calibration. Yan. Usap-usap. Kuan mo guna, everyday magog ka mag-calibrate na bro. Everyday gani. Kanay mo mga kauban diri, tao nimo. Kanay bro, si Rika. Elisa, hi ma'am. Miss na mo na mo, sir. Si Zen, si Shara. Shara. Muna ko bro. Mangod mo? Taga diri ra na sila. Yes. Si ma'am. Diri sa kamo. Half na bro. Okay. Half. Mo ba? Balik-balik ka rin ma'am.
mo nilang sa tawag gani bro. Diri. Kiris. Ati. Actually, nasa lang yung second floor lang, coffee shop. Nice skin, duto mag-vlog ng mga sa mga couple na may idea asa mo maglaag. Kung mari mo sa Dalaguete, bisita mo diri sa Kioskofi. Pindot kay diri lang ambiance. Oh. Sa mga couple diha. Bendozer. Sir Kevin. Yeah. Sir Ken, tao nga lang dyan Sir Ken ha. Nakapading palagi ka. Butang. After, hindi nyo siya ikuan na. Make sure level. Then, isa lang. Okay na yun. So, kung in tamping, Di ako sa top yung wala sa pagi nyo. flashlight. Flashlight. Yeah. So, para dali, hindi na mo mag-side. Oo, sorry. Yung may gano'n ko sa akin. I-plaster sa. O plaster, press ka sa. Hanga. The next one is, diretso na. Before ka mag-pull shot. So sa mo shop, di mo gamit og kaning ani. Free flow. Free flow me. Macchiato. Sir, one shot na yung macchiato, sir. Wow. Kunya, 18 grams po lang out. 18 nimong in, 18 grams ang out. Ayaw na palapasi. Paan ka to mga Mga nakwan na may Asin sa dana, maglikay tag water. water. Ang sago diri. So pre-infuse ka sa gatas. 290, sir. Ano yung sir, sir? Yes, lagi ko yung... Yung mga ginagidala sir. Plano man gud siya. Nana si plano daan. Okay. Wala dyan. Per Para jug. na natin ang macchiato, sir. Okay. Ang latte art ay magka-pressure kaya along the way makaton na mo ana. Lagyan sir. Yeah, that's what. Di na din mo. Oh. Wala na sa kondisyon eh. Wala na dyan. Tilawin nyo yung coffee. Calibrate naman eh. Pa-picture sa gusto, sir. Luto tanong. Dahil hindi na ako makakuha. Sir, kabalutan niyo. Bye ma'am, bye. Bye. Bye ma'am. Dito pa ni Gahi kay Dili Init. Dili. Thank you, Thank you, ma'am. Ito bro, bakit? So, bye go guys. Mga repa. Gusto ko padagan. Pauli na may Ngayon na dyan. hihiyo na kay ko ang CR diri. Let's do that. Kana? Isa ko? Mangisa ko ha. Yo, what's up mga repa? Pauli na mi. And sa katong mga nagplano manglaag sa Dalaguete. Maniya lang ang spot nga mong giarian karon. Kuyog na ko si Kent. Ang coffee connoisseur, nag-demo me about sa coffee, mga beans, ang mga pag-handle sa store. Sila nag-isarihanay, wala ko labot. Actually, driver ako karon. So, kung na may plano, mulaag, try to visit this coffee shop, Kioskofi. One of the tourist attraction kaning diri lang. Kutsi nga na ni. Yo. Karon mo uli na mi, muna si Sir Caves. Bye! Bye guys. So, see you on my next vlog. Bye.